channel Bahakhak Vlogger. Mayong hapon ug welcome sa atong channel Bahakhak Vlogger. Ang atong hisgot-hisgutan karong adlaw mao ang pagpalambo sa kaminyoon. Unsa man ang angayng buhaton alang sa pagpalambo sa kaminyoon, mga higala. So ingon ani ang una natong pagabuhaton, mga higala, alang sa pagpalambo sa kaminyoon. Una, pagsinabtanay, no? Importante ang kinabuhi sa usa ka kaminyoon mao ang pagsinabtanay. Sa matag usa, kay dili molambo ang atong kaminyoon kung walay pagsinabtanay sa matag usa. So nagkinahanglan kini sa pagpalawom sa pagpamalandong sa matag usa kanato, tungod kay nagkinahanglan kini alang sa atong kaugalingon. So nagbalik-balik ang atong istorya tungod kay kini practice lamang ang atong gibuhat alang sa umabot natong video ato lang gihapon kining padayonon. So mga higala, padayon ta sa ato ang istorya or hatag o mga pagtulunon alang sa mga magtiayon nga diin anaa karon sa kahimtang nga critical. Unsa man ang critical nga butang? Ang critical nga butang is mao kini. Kadtong mga magtiayon nga posible nga gamay na lang kayo og kulang nga mobigay na ang ilahang pundasyon sa pagtuo o paghinigugmay. Unsa man ang pundasyon sa panaghinugugmay? Mao ang pagsalig sa usag-usa. Unsa man ang pagsalig sa usag-usa? Trust, ug sa in-English pa. So trust ang nasa in-English, no? Ug butangan nimo kan, muna siya basurahan, trust ka. So mga higala, ingon ani ang atong buhaton sa atong kinabuhi. Kung maghatag kita og palawom unsa ang gugma, so gikinahanglan atong buhaton. Unsa man pagpalawom ang gugma? Ang pagpalawom sa gugma mao ang pagsinabtanay. Ang gugma mo balik sa pagsinabtanay. No mga higala, ingon ani ang angay natong pagabuhaton. So kung mahigugma ka sa usa ka tawo, but pasabot kamao kang mo pasensya, kamao kang musabot tungod kay imo siyang gihigugma. Mao kana ang diwa sa gugma. So mga higala, ingon ani ang hitabo, no? Naghisgot man tao gugma. So dapat atong pamalandungan ang gugma. Tungod kay ang gugma usa ka lawom nga pagtuo sa tao. No, kay wala kay lawom nga pagtuo, dili na mahimugso ang imong gugma sa imong kaugalingon. Tungod kay ang gugma usa ka pamalandong sa tao, usa ka paghinuktok, no? Dili ka mobati og gugma kung wala kay paghinuktok, pag-usisa sa imong kaugalingon, kung tinuod ba ang imong gibati. So ingon ni ana ang gugma, nagkinahanglan siya pagpamalandong, lawom nga pagpamalandong kung gugma ba kini ang akong gibati karon. Tungod kay ang gugma ug ang uwag, mga higala, managsama kini sila resulta, no? Managsama. Pero adunay pero. Ang uwag, mga higala, adunay paghupas. Adunay paghuman. Adunay paghunong, no? Apan ang gugma walay paghunong hangtod sa kamatayon, no? Mayon sila walay forever, pero ayo pagtuo tungod kay ang gugma adunay forever. Nakaistorya sila nga ang gugma walay forever tungod kay wala nila paminawa, wala nila pamatia ang ilang kaugalingon kung tinuod bang gugma ang ilahang gibati, no? So ingon ana ang nahitabo sa matag usa. Dili nila mapangutana ilang kaugalingon kung tinuod ba nga gugma ang ilang gibati. Tungod kay nagdali-dali man sila. So ingon ana ang gugma. Tungod kay practice pa man atong istorya, no? Practice pa man ang ato ang sugilanon. So karon ato lang ni siyang gihimo aron pud akong mahibaw-an ug unsa kanindot ang akong kamera nga gigamit. So ingon ana mga higala, dili lang kini pasyonal lamang kini ang ako ang video. Binisaya, no? Binisaya portion tungod kay mas nindot ang ako ang pag-deliver sa akong istorya, pagpahibalo sa tanang natong mga kahigalaan nga ingon ana ang nahitabo kung magbinisaya ko, no?
Wala ko'y mahimo kung wala mo kasabot sa akong istorya, mga Tagalog diha. So, kung wala mo makasabot sa akong istorya, don't forget to like, subscribe my YouTube channel and like my videos, no? Pindutin nyo rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa mga Bisaya akong video. So, no, ni Ana, tungod ni Ana, mga igala, akong ipalapnag ang unsa may akong kasinatian sa akong kinabuhi nga angay na akong ipaambit sa uban. Tungod kay ang akong pagpaambit basin pa man ang uban nga wala di ay wala masayod ug wala mahibalo niini. Ma-aware sila, no? Adunay kasulbaran ang tanan nga mga problema. Muingon jud ko nga naay forever, no? Naay forever. Ayaw gid mo pagtuo nga walay forever kay kung wala pay forever kitang tanan karon wala na. Tungod kay ang gugma ni Kristo alang kanato forever gyud, no? So ingon na lang mga igala. Thank you very much. Thank you for watching. Sa sunod natong videos abangan, no? Atong atangan ang sunod nga panghitabo sa akong mga videos, sa akong mga istorya. Basin pa man ingon sigon niini kamo masayod sa unsa may adunay wala niyo masayre. Kung nasayra naman ninyo, at least na-renew ang inyong mga nasayran nga di nakatulog na. So thank you very much. Thank you for watching. Bye-bye. God bless you all.